Ang representation sa Ruach HaKodesh dinhi is oil. So ito makita dinhi. Actually sa ilang panahon, pag mudihugan gali ang usa ka tawo aron nahimong hari, ang sudlanan sa lana katong sungay. So once di ay ang usa ka tawo, buuan siya og oil sa iyang ulo, pasabot dihugan na siya nga mahimong hari. So actually ang gamit sa oil dinhi is para magdihog nimo. Ingon nga usa ka panudlanan nga gamiton. Hari ba ka o sa atong panahon karon ginasahan ba ka nga apostolis, matutudlo, pastor, no? O bisan unsa nga ministry naagid na siya ay pagdihog og lana. Tumo gini iya pamagi. Gani bisan sa atong mga instruments naagid tay pag-consecrate. Unsa man pag-consecrate pinaagi sa pagdihog sa lana. Gahin na ka. Ang imuhang gamit lahi na. Galamiton na ka para sa Elohim.